don't walk away. Ayaw lakaw. Ayaw baliwala buta ko'y pasabot. Ayaw baliwala ang kini nga mensahe. In Hebrews chapter 3, verse 15, nagingon, sumala sa gingon sa kasulatan, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios. Nga naman, kapila na manuktok kaha ang Ginoo sa imong kasing-kasing. O kapila na pud ka mibalibad kaniya. Maybe kadaghanang gitandog sa Ginoo ang imong kasing-kasing, but because of pride, wala nimo ablihi ang Ginoo sa imong kinabuhi kay garbuso ka. O ginumdumi kanang garbuha, mao'y mo pa impyerno sa imo ha. Daghan dili mo ila sa Ginoo. Tungod kay naa sila'y gibarugan ug naa sila'y gituuhan. Nasukwahi sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw magpagahi-gahi, mo resulta sa kapildihan sa imong kalag. That's why ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw gyud, ha? Ingon niya dira, kung makadungog kamo sa tingog karong adlaw, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios. Ayaw paghahia ang imong kasing-kasing. Ha? Basin na anad baya ka og next time. Sunod na lang kung tigulang nako. Sunod na lang kung wala na ko'y trabaho. Sunod na lang kung naan ako'y panahon. Igsuon, basin ka ng sunod, dili na mo abot. Basin permi ka, nagaingon nga unya na. Sunod na, unya na lang. Pero, saan man nato? Kung wala na next time, wala na sunod. Hinumduman nato. Ingon si Paul mismo, karon ang adlaw sa kaluwasan. Pamalandong Kung nganong si Paul mingon siya, karon ang adlaw sa kaluwasan. Nganong wa man siya mingon, nga ugma. Nganong wa man siya mingon, nga sunod semana, sunod adlaw, sunod bulan, sunod tuig. Uon niya na, ug wala kay trabaho. Uon niya na, ug na kay panahon. Nganong wala man siya mingon, ana? Nganong mingon man si Paul, karon ang adlaw sa kaluwasan. Tungod kay, kabalo si Pablo, nga posible wala na ugma. Alang kanimo. Wala ta kabalo sa to ang ugma. Dili nimo hawak imong kinabuhi. Ang Dios ang naggunit sa imong kinabuhi ug mingon ang Ginoo sa imong kuhaan ka sa imong kinabuhi karon. Musaon man nimo? Mingon pa ka nga ugma na Lord kay wala pa ko kahuman. Manay ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw paghahia imong kasing-kasing. Ha? Ayaw na hulata ugma usunod na kay basin ka na dili na mo abot diha kanimo.